gagawa mo na akong surprise. Good morning, Anay. Good morning, Daddy. Morning, bago lang sila bugta. Grabe yung kadlaw, Jinjin na pagbugta, oh. Oh, bebe! Good morning! Say good morning kay Daddy. Pabakla na to si Kuya Sukar at tagdang mani. Morning, Daddy. Doon ni Jinjin si Kuya. Na bitbit yung baga. Hulat na lang kami bantay. Bantahay. Tricycle. Diin ang ears. Ang eyes. Ang nose. Ang mouth. Ipakita ang langaw. Ang langaw sa nose din. Meow, yeah! Nalagnat si Jinjin, Daddy. Iya ulo lang mainit, init-init, pero yung lawas hindi. Mulok na. Ay! Ay! Bye! Bye! Tawag ka, Daddy. Daddy. Love you! Nagpa-manicure ko. Pag-pedicure. Na pag-abot ko si Jinjin. Idlaw-idlaw sa kay Mami. Grabe, gid-iya love. Pakita kita din yung mamaw. Kakaan sa chicharon. Give kay Daddy, give. Daw wala lang yung lagnat ang baby, no? Pagsik-pagsik ya mo, baby. Wow, thank you! Thank you! Kiss ano Mami? Kiss. Kiss. Wow. Hello? Mami. Pakit. Wow! Ari na si Kuya. Dado. Ari na si Kuya. Say hi. Na, buwi na. Ako naman ito. Si Buday. Ay, Satil! Good dance sa baby. Oh. Nice stepping. Ay, ikaw gani upod. Bilin din naman si Rujin. Hay, upod ka sa amon. Ululupod ka. Upod ka sa amon. Dito ka gani school. Ay, kung adlaw ka pa kadto dahil sa Gaisano. Ay, hindi ka? Dumaybi man ang isa. Dumaybi man siya. Ay, ipos na Ay, kung hindi ka mag-ipos, malakat kami. Bayaan ka din namon. Clip naman ko, Dad. 3 kabilog. Sa kabinet ni ng Shara. Kaya nag-abot na sa taxi Inday pag na. May cookies man si Rujin kag chocolate. Hindi na itong isa. Na kay Kuya, chocolate ito. Wala pa makaon. Kaya nagahinibi sa... Pasimple lang yan. Wala na lagnat si Rujin. Ay, sa ngipon niya lang kuno. Pakita ang tit kay Daddy. Pakita ang tit. Di nagkasakit tao. Ay, good night na lang kay Daddy. Good night. Dili tulog ko. Good night, Daddy. Flying kiss. Shh, flying kiss. Yeah, lino ginaon. Bye-bye. O, saya sa Nino. Bye-bye. Yeah! Gapo-gapo. Wow! Gapangaway. Good night, Daddy.